Mga kasugbo, kabalo pa mo nga na ay maanindot nga hiking and camping site diri sa atong syudad, ang Budlaan to Mount Canirag Peak Trail. Tara, kuyugi ko og atong sutaon ang kaanindot sa maong lugar. Ang Budlaan to Mount Canirag Peak Trail usa sa mga pinakanindot nga hiking trail sa Cebu City. Ang maong trail naglangkob sa usa ka river trek, daghang waterfalls, panoramic view sa Butuanon River ug usa ka nindot nga meadow sa Tumoy. Kini usa ka beginner-friendly nga trail nga perfect para sa mga bag-ong hikers apan girekomenda nga mag-hike uban ang mga amigo ug kabalo sa lugar o moapil sa usa ka day hike group. To get there, magsugod mo sa Budlaan Falls entry where you'll be welcomed by lush greenery. Ang kasagarang meeting points mao ang Julie's Bake Shop nga nahimutang sa unahan sa Gaisano Talamban ug sa atubangan sa Sunny's Hills Subdivision o Jollibee sa Gaisano Talamban. Gikan didto, sakay og habal-habal paingon sa sitio Baugo, Budlaan. Kabalo ang mga driver sa drop-off point nga mauusab sama nga ruta paingon sa Budlaan Falls. Ang mga hikers kasagaran mangutana kung unsa kadugay ang hike ug ang tubag kasagarang depende ra. Ang trail kay mga 8 kilometers ang gilayon paingon ug adunay 692 ka metros nga elevation gain. Nag-enjoy mi sa maong hike nga nag-average og 31 minutes kada kilometer nga nagkinahanglan og mga 4 ka oras aron maabot ang Tumoy. Ang trail kasagaran hayag ug limitado ang panagang sa adlaw ug naglakip sa usa ka kasagang ginamit nga footpath. Labi na ang mga hagdan paingon sa Butuanon River. Expect a short river trek with medium-sized boulders and a challenging section known as the Spider Trail. There's also a small sari-sari store midway. At the peak, you'll be rewarded with a breathtaking 180-degree view of the city where you can set up tents, cook, and soak in the scenery. Reminder lang, palihog ang pingi ang inyong mga basura, dalha kini pag-uli ug biyahe ang maong maayong handumanan. So there you have it mga kasugbo, mo og kato ang Budlaan to Mount Canirag Peak Trail. Kuyugi ko kanunay sa pagdiscover sa Sugbo aron kita makaingon IDI nari ngani sa Sugbo. This is Mark. Until next time.